Gitraydor ko sa akong inahan ug sa akong bana. Maayong adlaw kanimo DJ Sam, ingon man sa imuha mga viewers ug followers. Itago na lang ko sa pangalang Yang Yang. Gusto pud na akong mo-share sa akong problema. Tungod kay wa ko kahibaw kung unsa ang akong buhaton sa akong sitwasyon karon. Lugmo kayo ko DJ Sam. Ang akong problema DJ Sam, kay kining akong inahan ug akong bana. Wa gyud ko magdahom nga nagkarelasyon silang duha. Kasalmi sa akong bana DJ Sam. Buhi pa pud ang akong amahan. Nagsugod ning mga panghitabo ni adtong pagkahuman akong panganak DJ Sam. Ni adtong tungura, 1-year-old na ang akong anak. Gisalig na ako sa akong inahan og bantay ang akong anak kay manarbaho lagi ko sa supermarket isip cashier. Kani akong bana manggo DJ Sam, paskang tapulana. Mao ako na lang yun ang nangita og trabaho. Nagpasalig bang pod ang akong mama DJ Sam nga siya ang mubantay sa akong anak maong okay kaayo. Samtang akong bana, niingon pod siya nga mag-drive na lang daw siya, aron pod pang-abag-abag, panggata sa akong anak. Okay ra kay sa kuha DJ Sam. Kana makatabang ra man na gihapon. Why problema sa akoa? Pero DJ Sam, usa ka beses ni ana, natingala na lang ko nga gipatawag ko sa ako ang tita. Gisaysay nga DJ Sam, nga naa daw siya'y napansin sa akong mama ug sa ako ang bana. Lain naman daw og tinagdan. Sobra na daw. Sweet na daw kaayo sa usag-usap. Ni-deny pod ko DJ Sam. Gibaliwala na ako kay di ko gustong maghuna-huna og dili maayo ngadto sa akong inahan ug sa ako ang bana. Niingon ko sa iya nga, wa man ko'y napansin nga kakaiba. Pero pipila ka buwan DJ Sam, nasakpa na sa akong amahan nga nakapatong yod ang akong bana ngadto sa akong inahan. Nag-inom niya tong tungura si Papa DJ Sam ug nakita na ako nga daw dako kay siyang problema. Gipangutanan na ako siya. Unsa day mong problema pa? Ug didto ko niya giistoryahan sa tanan na DJ Sam. Gipatawag niya nga ako mga igsuon, nagtapok mi nga naa si mama. Gipapili namo ang among inahan kung kinsa ang iyang pilion. Ang amo bang amahan? Si Papa ba? O ang ako ang bana? Pero kay bawang mo DJ Sam, kinsa iyang gipili? Ang akong bana. Tungod ni adto kay nayagyag naman ang tanan, gidumog gid ako nga akong inahan DJ Sam. Kaysa ako ang pananaw niya, di nagid siya mao ang akong mama. Demonyo na siya. Sakit kaayo DJ Sam, as hindi na ko madawat ang tanan. Ang tao nga unta magmahal nako ug saligan ako sa tanan, siya ang pinakaunang nitraydor sa akoa. Sakit gyud kaayo. Hangtod pipila ka adlaw ang milabay, nilayas silang duha, gidala pa gyud ang akong anak. Perti gyud akong hilak DJ Sam. Perti na akong guula tungod kay wa ko masayod kung asa nila gidala ang akong anak. Kay baw mo, dito na ko nakatuon-tuon og mga bisyo. Inom-inom para lang gyud mawala ang akong problema. Aron malingaw na ako nga akong kaugalingon, kay wa na gyud ko kasabot sa akong sitwasyon. Sakit kaayo hangtod karon DJ Sam. Unta, masabtan ko ninyo ug matagan ko ninyo og advice sa comment section. Di na lang nako tason og dagan kayong salamat sa pagbasa DJ Sam. Imong sender o follower, Yang Yang.